sa ilang kaminiyuan. At mabinaw ng kaagi ni May. Every Daris, Ate Deden. Sugo sa may kamatasan, maayong hapon nga na kanimo Ate Deden. May masab sa mga naminaw karon ining makalingaw, makadasig, matulukibon. A very inspiring program nga maoy ginasunod ug gimahal sa tanan. Ang mga Buhing Handumanan, Uban sa mga Awit. Always gid kong naminaw sa imo ang programa ate. Sa inyong radio station. O gani, sa akong huna-huna ikatulon ako nga nakapadangat og suwat suliran sa imong programa. Aron sa pagpangayo sa imong tambak. Apan nining problema nga akong gi-share sa imong programa karong hapuna ate. May pinakabugat na akong problema. Palihog tago alam ko sa pangalang May Minyo. Adoy duha kabog mga anak. Ug nga akong kapares o akong bana atuwa sa gawa sa mga nasod na narbaho. Dako kaayong akong problema nga gipas-an ni mga panahon na ati dito. Nakasala ko sa akong kaminyuhan. Sa among kaminyuhan sa akong bana. Ang akong bana at Deden adunay igsuon lalaki. Kay duha man kini sa kamaneksuhan. Mao kini ang akong karelasyon sa pagkakaroon. Siguro tungod sa tentasyon, tungod sa kamingaw nga akong gibati nga mipatol ako sa igsuon sa akong bana. Nakabuhat ko kasaypanan sa akong gipanumpahan. Nabuhat namo ang dili angayang buluhaton. Buluhaton lamang kinisma nag-asawa. Nabulingan ng akong pagkababae at Deden. Ati ang kuno na ako, nalipay usap ko. Aban mas grabe ka na ko ang akong pagmahay. Huwag na ko ang akong konsensya. Huwag naluoy ko sa akong bana at din ug sa iyang asawa. Kinimang kong igsoon sa akong bana ate, dili happy sa iyang kaminyuhan. Dili sila magkasinabot sa iyang asawa. Nakita na ako na permis sila mag-away. Pero kami sa akong bana ate, okay me. Huwag problema sa akong bana. Ako ang adunay problema. Hinungdan nga nag-realize ko na pagkanako sa akong sayop nga nabuhay. Natintan ko sa lawas nun. Nakahinam o kamingaw sa akong bana. Aban adunay panahon nga pagatulisukon ko sa akong kaugalingong kalag. Sa akong nabuhat nga kasaypanan sa akong bana ate.
Ate kamot ko, te. Nga makigulag di ining igsoon sa akong bana. Apan dili siya umusugot. Dili siya musugot nga buwagan na kung siya gumuputlo nga mong relasyon. Ako siyang gibuwagan, magsige na lang siyang inom, ate. Ug miingon na bagyo. Nga panahon kuno ako siyang paggabuwagan, maghikog daw kuno siya, kay wa na siya gugma siyang asawa. Nakahuna-huna ako, tinga. Labing siguro naabot na kanis dalunggan. Sa akong bana ang akong pagpagasala. Hinungdan nga buot na ako kining putlo ng among gugma. Ang among relasyon. Sa igsoon sa akong bana, ate. Magadaghan kayong salamat na. Sa panahon nga matagaan ko ni mong paghuda-huda. Ano na ba ka? Ako'y higayon nga madawat ang pagpasalo sa akong bata. Yes, nasayod ko. O dawaton na ako. Kay tinuyuan na ako, kini. Mga mo text niya nga magkapasakit ng istorya dili ka na ako, andam na akong pagadawaton. Unsaon na ako, te. Unsaon na ako sa pagpasabot ni ining maong lalaki nga makigbuwag na ko diya. Ate, mao kining dako na akong problema karon. Ug dinhi imong programa. Akong kipapot nga nagmahay ko, nga nagbasol ko. Ate, mao kini ang akong problema karon. Tabaki ko. Kining tanan, gikan ni May sa lalawigan sa Negros Oriental. May nga po di ay ni Kapitan Tito Radan